Ngayong buntag guys, mga ta dire kuan herbal nga duwa ko. Magkalot ta dire. Kaya magkuha na putag para atong gamiton. Kuha kay nalaos ra sa kuan no ari sa yuta kay para presko gyapon. Naala ni siya nako para sa sayon. Ay ang dilaw. Ini lang sa akong gamiton magkuha din ko og kuan dahon sa sabana iparis na ko ani. Okay. Sabana deres duo sa tuwa pod ay ra pod gapon ta magkuha. Kaning udlot akong gamiton guys sa paggamit sa herbal. Linghod pa dili buwang. Ano siya dahon sa bana kanya ato din lidliron ang luyang dilaw turmeric kung sa English Bisaya kay duwaw kanya nasugod na day ko sa paglimpyo ani ug akong lidliron dahon sa sabana gamay ra kay ako ra mi siya pa ambakan og ni tubig. Ni siya guys ang atong duwang nga ikalot ako nang gilid-lid ug ang dahon sa sabana unya naginit ko ginitubig sa takuri kay aton siyang paambakan bukal laman ato na ni siyang utangan ug init ang atong wow inana rin siya ang practice na ako sa akong herbal guys. Ako rin pambakan o ginitubig. Ano siya? Ang dahon sa sabana o ang turmeric. Muna atong nahinayan o ginam karon kada buntag ginan ako gadabuhat. Kung ano akong ipailipod sa akong mga sakop. Herbal una ginom o gatas or kape unahon din na siya garita mag-transfer ko dire sa pikas baso gamay kay parang magtunga mi ni Angelo akong giko 100 transferan kay si Angelo guys may inom po inom na lipay kay siya guys. Hi guys. Mag-inom si Angelo Herbal. Init no? Nahinay lang kay init pa kayo. Lami. Hi. Ate. Hello ate. Ate Ginny mag-inom si Angelo Herbal. Nahinay lang inom kay mapasok ka init man. Nami. Sarap. Lami ko no niya sarap. Gamay na lang. Hapit na mahurot.
Wow, very good. Alam eh? Sarap ko na, sarap. Very good. Ang ako na po. Bibi. Sorry.